kay tungod sa nimo Santa Cruz gitubos mo ang kalibutan. Sa nangao na sira, kinuha si Jesus sa sayok ng tinapay. Kamay ko, kung mahimula, kalabirad sa akon inakupa, kundi diri akon pagbuot, kundi imo pagbuot. Kahuman ni Jesus pagampo, inulpot si Judas. Upod niya indamo ng mga tao, kapadian ng mga Hudeyo nga may dara nga espada. Kundiin, hahadkan na Jesus si Judas, tigaman nga siya ang naglingo pagdakop sa iya. Pamalandong, nangaran si Barabas. Sanglit, pagtirok na sa mga tao, ginsiring sira ni Pilato. Hain man ang iyong karuyag nga buhian ko. Si Barabas nga bantugan nga kriminal o si Jesus nga ginangaranan nga Mesiyas? Si Barabas! Si Barabas! Si Barabas ang naman ng buhian mo! Niyan, anuman ang akong bubuhaton ka ni Jesus. Igraysan siya sa krus! Igraysan siya sa krus! Igraysan si Jesus! Pag-abat ni Pilato, nga waray na siya mahihimo, kinuha siya siyang tubig, nga nanhinaw sa iya mga kamot sa atubangan sa mga tao, nga nagsiring. Waray ako labot. Sang dugo sini nga tao, iyo ini karuyag. Ginbuhian ni Pilato si Barabas, nga nidinupyan si Jesus sa mga sundalo. Pamalandong. Si Jesus natindog sa atubangan ni Pilato, ginapos sugad sin sayo nga kriminal. Kahuman, ginsulutan nira ang iya ulo sa puro nga tunok, nga ira siya para tamay-tamay, nga para tinawaan. Pamalandong. Kahuman, pagpakasakita ka ni Jesus sa mga sundalo, gindara nila sa Jesus. Ginuwa siya nga nagpasaan sa iya krus. Ngadto sa dapit nga gintatawag ang dapit sa Clavira. Golgota ang tawag sini sa Hebreo. Pamalandong, gingawas nira ang cross. Sa ira pagkanto sa Kalbaryo, mahinay na ang paglakat ni Jesus ug sa tigda natumba siya sa tuna. An iya maluya nga lawas o an iya makusog nga tinguha. Pag-react man. Makaradlok na paghampaki sa Gintapo siya singkawabayan sa Jerusalem. Kundiin, iragin punasan ang kay Jesus payhon, nga puno sa dugo, ug ninanangis sira.
nga nagtitilangis tungod sa iya. Diri sira nakakasanto kung kay ano nga sayo nga matadong ubutan nga tawo. Ginsirutan sin pagkamatay sa krus. At nga nagsiring, amo ini si Jesus, ang hadi sa mga Hudeyo. Pamalandong. Nga po, nga hindi ba isang Siwas! Pasinyak mo niya kan rek-rek no? Kundi bibusan siya sa nakabitay sa Tuhan Jesus. Diri ka ba nadok sa Diyos? Kay kapi ka lasin pabukon sa iya. Kaysa ka matuhuran, matadongan paghukom sa aton. Tinuod na nakasala kita, kundi ini natawo, waray ginbuhat nga sala. Pamalandong. Kumusa sa mga tulisan naging dahil sa mga pagka Jesus, nagpiyay-piyay sa iya sa pagsugad. Diri ka ba ang Mesiyas? Kalwa sa amin, kalgarin ng kalwa sa kami, kundi ang isang inabat sa kaluwi ng nagbaso. Nantikan sa isa, nakasingkasing ang pulot sa pagbaso, lupagpag mo, kapagtuo, nagsugal kay Jesus. Ngayong dumigad man ako kung kumanto ka na sa iyong binigyan, nantikan sa kahilad man sa iya kasingkasing nagpatong si Jesus. Susumatan ko ikaw, ginamis mo nga daw maupit ko sa aking paraiso. Ag-ampo, o mahigmaon nga Ginoo, nalipay ang ino kasing-kasing sa pagbasog sinusa ng makasasala. Ayaw itugot na makapatigaan akong kasing-kasing tungod sa sala, kundi sa dayuday maging andam ako sa pagkalawag sa iyong grasya, labi na ang grasya sa pagbasog. Limpyuhi ang akong kasing-kasing sa katanayan mga magraog na tinuhabasi wala ibang mahanapon kundi ang ino lagugma. Di punta mo mabuta sa mga sa iyo kong sala, sugat sa imo. Magpabilin ako nga maluluyon kung sinayluon sa tun nakasala sa ako. Tindong, natubos sa rami sa krus si Jesus si iya nanay. Ang buto nga babae niya ni iya nanay si Maria, asawa ni Cleopas, at si Maria Magdalena. Si Maria walay nakasantok pun kay nano
nga kinahanglan makantos o mamatay sa krus ang iya anak. Sa ito makadaog sa natarang ng hadlok. Hingkita ni Jesus si nanay nag-antinon nga iya ng gugma. Nagsulat si Jesus ang iya nanay, babae, maadi ang iyong anak. Nga nahinumduman sa mga kababayan ng mga pulong ni Jesucristo na siya mababanhaw. Sanglit, nagagawas si ratikang salugnanan ngan ira igin pasamwak ang pagkabanhaw ni Jesucristo ngadto sa 11 nga mga apostoles ngan sa iba pa nga mga tilun-an. Mamalandong, maagahon pagod sa Domingo, kimatos na salugnanan ang kababayan, dara ang mga pahamot nga iragin andam, naipausa unalisang sira. Ira nakita nga winaring ng dako nga bato sa lugnanan. Sinulod sira sa lugnanan, pero waray nila higiti ang lawas sang Ginoo. Samtang natindog sira dito nga nagugupong siya sa ira. Ayaw kamo kahadlok. Maarap ako nga naghanap kamo kahisos nga taga-Nazaret. Naging raisang sa Oray siya din kay nabanhaw